na human ang bulan sa Hunyo nga gitawag nga wedding month. Unom kaparesan kinsa pipila ka mga bride o groom, mga person deprived of liberty nga nagbayloay og aydo atol sa kasalan sa piitan sa Iligan City Jail. Ani report. Usa-usa nga mipaso kining unom ka magparesan atol sa kasalan sa piitan sa sulod mismo sa Iligan City Jail adlawng Biyernes, pipila ka adlaw una mahuman ang gitawag nga wedding month sa bulan sa Hunyo. Ang maong kasalan kabahin sa pagsaulog sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa Community Relations Month. Kini ang unang higayon matud pa nga gihimo sulod sa maong pasilidad. Sumala sa BJMP Iligan, dugay na matud pang nagpadayag og kagustuhan ang maong mga nagpakasal nga maminyo na. Busa kauban ang female ug male dormitory sa BJMP ug mga partner nga simbahan sama sa Couples for Christ ug Handmaids of the Lord, gipahigayon ang simple but intimate nga seremonya. Kani siya nga pagabuhaton nato nga pagpakasal sa atong mga igsoon affirms our commitment sa human rights, especially sa right sa atong mga katungod sa atong mga igsoon to build a family and right to dignity. Tulo ka bride ug tulo ka groom nga mga PDL ang gikasal sa ilang tagsa-tagsa ka mga partner sa maong kasalan. Sama ni ining magparisan nga 19 ka tuig nang nag-uban ug dunay 4 ka anak. Ang groom kinsa nalambigit sa ilegal nga droga, nalipay nga sa hingpit, matawag na silang magtiayon sa iyang partner. Mari pagkataon nga nakasal kita sa ato ang kapares kay dili ingon nga walay forever naagi forever. Kining magparisan sab nga 7 years nang mag-uyab. Dugay na sab matud pa nilang buot magminyo ug dihang nakakita og higayon nga mahitabo kini, nagdesisyon sila nga idayon gayud. Ang groom kinsa dunay kaso kalabot ilegal nga droga, nagpasalamat sa iyang kapares nga wala siya biyai bisan tulo ka tuig na siyang anaa sulod sa pasilidad. Duna sab siya'y tambag sa mga dunay daotang tumong. Dili na. Kay saksi ko, dili naman second time nang na prison. Fight together sa piitan. With plea bargaining agreement, ubos ra ang ilang sentensya and with good conduct time allowance na ginahatag nato nila, masayogid sila makauli and makontinue nila ang ilang pamilya pagbuo dito sa gawas. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.